Unya do na pagyoy kanang gitawag og kanang sitaw ana lihok sa ilalom. Kaning ilalom aning yuta tunga aning kalibutan puro man gyud ni kalayon mas niinit siya. Munang magsige siya lihok munang taod-taod na ay mga bulkan nga mangbuto. Nya taod-taod na earthquake munang sige ra jud dili na makuan nya. Naputoy gipagawa sa PBOX Indonesia na report nga diri sa atua ang pinaka-high rate, pinakataas na level sa warning kabahin sa earthquake. Unya naman po yung mga kanang some other churches they have this, they exercise the gifts of prophecies and some of them nagprophesy nga ayaw ipanghinambog ang nindot kayong mga building, kalsada, bisag unsa diha kay someday wa gyud maagian. Murag niatas ka panahonan karon nga di gyud ta magsayang. Ingon pa to, time of preparation ra jud ni. Mangandam ra jud ta sa kanunay. Munang samtang napay kay gayunang mamiya tagsala, miya tagsala. Kay basig makabsan na ta mahutdan tas kay gayunan. Munang padayon ra gyapon tang magminampuan. Anyway, naman po ilaing mga pamaagi ang Ginoo. Pero kung magisgot kag kalikupan sa tibok kalibutan, wala na ta. Kahoy, wala na na. Hurot na, wala na yung musagang na na. Mayroon kag tagsa kamapa ang mga ice na natunaw, wala na. Di na balanse. Yan na, mga kaning kalibutan, may isunay area aning bugnaw kayo. Ga-ice yun na diha. O dili po na mawala ng kabugnaw diha. Wala na, abnormal na ang kalibutan. So ayaw nang katingalag nga nung usog ang mga bagyo, gasunod-sunod ng mga linog, nga nung daghan na kayo nga conflict, nga na, ayaw nang katinga because di anata sa panahon karon. Nga bisan pag magtanong kag kahoy is kabuok, magulat pa ka anak pilang pakatuig sa pamutubo. Karon siguro ana lang gyud ang imong pagkinabuhi diha sa Ginoo. Anyway, ang angayan do nato nga pasalamatas Ginoo kanang ikaw ug ako buhi paron og nakapangalagad pa niya. Kanang tao mga igsuon nga sure na siya sa iyang gugmas Ginoo, dili na gina siya mabalaka ug mahadlok. I tell you bisag karon kuhaon tas Ginoo, wala na gyud tay angay nga kahadlukan o kabalakan. Because kabalo naman ta nga asa gyud ta unsa gyud ato ang paingnan. Pero kung naapay kahigayunan, ingong pag maabot pag 3,000 ang edad sa kalibutan, 2,000 pamantarang tape. So mga po usa ta. Ang ato po mga apo, mga pupod. Unya giawit diha sa Book of Numbers. Kato kaganina giawit nato ningon dito nga i-bless ka, i-bless ang imong anak o i-bless ang 1,000 na generation basta magmatinumanon tas Ginoo. Nya kabalo mga igsoon duha ray mahimo sa Christian, mutuman o musukol. Di ba? Of course, hindi Christian, hindi na sila mutuman, hindi po sila musukol. Sige na sila musukol. Pero kining Christian, mutuman ra kining musukol, kaya di ka mutuman, gasukol naman ka, no? Nga na manghitabo. So, pasalamat ko kanang ako na emosyonal ko ba kay grabe kaayo ang kaayo sa Ginoo bisan sa amo karon nga giatubang sa dito sa Negros o dire sa side sa akong mother-in-law and then sa ministry. But kuan gyapon nagtuo ko nga ang Ginoo naay nindot gyud kaayo nga plano sa kada usa. Pasalamat po ko sa mga voluntaryong naghalad sa ilang mga kusog kagahapon, nakalingaw dito sa likod o winildingay niya na plastar na dito. Pila ka mga panahon ron, matiguman na sa mga bata. Salamat po kayo sa mga nagpaambit, sa mga panalangin sukat pa itong kaniadto, nga gisave-save na to. Magpadayon paghihapon na. Salamat kayo sa Ginoo sa ilang mga kinabuhi. Si Lord po ay magpanalangin nila niya. Salamat po ko nga kanang karong adlaw mo ika-65 sa akong papa. Kaulong mo siguro na akong papa na stroke. Unya ilarang hugasan ang tiil, ampuan, dahil tudloag lakaw. Lakaw na po si papa ron. Ana lang unya ang trabaho sa akong papa magampo ra gyud siya tag 5 ka oras, pinakamubo siguro 3 ka oras nga magampo. Kay di naman kayo siya makalihok bisag unsa kay na pa naman stroke man ang akong papa.
So kayang buhaton, mata siya tag alas 2 sa kadlawon, mag-pray. Yan ihayag na lang, mahaw na lang, namang nanglakaw ng uban, kamanarbaho, wa pa siya nahuman o gaampo. Kay daghan kay siya giampo. Now kita daghag bagulbol. Nagagreklamo, di mo ampo. May kuyaw. Unya, og unsay plano ni Lord sa kinabuhi ni Papa, ako giuhaw gyud ko ayo ko nga makauli, maka-istorya-istorya pa sa akong Papa, pero unsay plano sa Ginoo, sugot rin ko because excited ko ang akong Papa. Unsay kabubuton na Lord. Today birthday maron ni sa akong Papa. Mao na nga salamat ko sa Ginoo anak. Kitang tanan mga igsuon, ang ayag gyud ang magpasalamat samtang napatay kusog og gininhawa. Kadtong mga wala pa nakadesisyon mamiya sa inyong mga sala, kamo ray magsabot pod sa ikaw ug ang Ginoo. Pangita gyud higay maayong higayon nga makadesisyon gyud ka samtang di pa ulahi ang tanan. Okay, Romans chapter 13 verse 8 to 14. Romans chapter 13 verses 8 to 14. Na natamang igsoon ang gihangyang tanan sa pagbalik sa pagpanindog. Romans chapter 13 verses 8 to 13. Katong walay Bible na adire. Pero kay Bisaya maning akong basahon. Sige lang, sunda lang. Maminaw lang tag-ayo. Romans chapter 13 verses 8 to 13. Ayaw kamo pagapo sa utang, gawa sa paghigugmaay sa usan-usan. Ang nahigugma sa iyang isig katawo, nagtuman sa balaod. Ang kasubuan nag-ingon, ayaw panapaw, ayaw pagpatay, ayaw pangawat, ayaw kaibog. Kining tanan o uban pa, naglangkob sa usa ka sugo. Higugmaa imong isig katawo sama sa imong kaugalingon. Ang nahigugma sa iyang isig katawo og dili nahigugma sa iyang isig katawo dili makahimog dautan ngadto sa iyang isig katawo busa ang paghigugma mao ang pagtuman sa balaod. Amen. Nasayon kamo unsa nang taknaa karon mao na kini ang panahon nga angay kamong magmata. Kay mas duol na kanato karon ang kaluwasan kaysa sa pagsugod nato sa pagtuo. Hapit na matapos ang kagabion o duol na ang kabuntagon. Busa, isalikway nato ang mga buhat na iya sa kangitngit. O isulog nato ang panalipod sa mga iya sa kahayag. Magmatarong kita o magtarong kita sa atong pagkinabuhi. Ingon nga mga tao nga nas kahayag, dili sa pagpatuyang sa paghudyaka o sa paghubog-hubog o dili sa kahilayan o kalawayan, dili sa pagpakig-away o pagkamasinahon. Hinoon, himua ang Ginoong Hesukristo nga inyong tigpanalipod. Ayaw kamo padaog sa inyong lawasno kaibog. Magampo ta. Ginoong Dios nga labing gamhanan, daghan kayong salamat niining mga pulong nga imong giandam kanamo niining kabuntagon ng Dios. Salamat sa tanan nga mga kinabuhi nga imong gidala aning dapita. Sa among mga kapakyasan sa nanglabay mga adlaw Ginoo, magdawat man kami sa mga consequences, pero pasalamat kami nga ikaw mao'y nagligon, nagbag-o ug naghupay kanamo. Salamat kaayo o Dios sa pagpasaylo. Akong pag-ampo nga kining mga mensahe gamiton nimong mahimong tambal nga mag-ayo sa among mga sakit nga mao ang mga sala, ang garbo, ang tanang butang nga mang gitaguas kinabuhi wala nimo kahimot o Dios. Salamat kayo nga ang tanan nga naa karon makabaton amahan sa langit ng kaalam maghatag kag seguridad sa kada usa o Dios mahitungod sa imuhang pagpanalipod labi na sa kaluwasan nga among naangkon diha lamang kanimo Jesus o Jesus. Salamat kayo sa tanan nga niya. Ikaw ang Diyos, padayong mahimayag mo pasidunggan, walay gahom sa kangit-ngit Ginoo nga maka-influensya sa mga kasing-kasing o una-una sa tanan nga niya. Batabunin kami sa imong himaya o Diyos. Mao ni ang among gipangayo, giampo, gipasalamatan sa ngalan lamang ni Ginoong Hesukristo, among Hari, Diyos, personal namang luluwas. Amen and amen. Magapanglingkod ang tanan, mayong buntag sa makausapa.
Kanang nas imong tapat inang paminaw ug ayo. Paminaw kita. Mga igsoon, naay ko na kadaghan ako na ma-obserbaran bitaw nga kung dunay gitawag og assembly meeting ang barangay, paminaw ha? Naay gagunit ditong microphone pero balik yung daghanang mag-istoryahanay. Kabantay mo ana? Mag-meeting ang purok. Nanay gagunit og microphone na pwede istoryahanay. Pareha ka ganina pagsugod na to og simba. Ingon ang worship leader nga kinahanglan ta mag-ampo pero di maklaro ang gisultis worship leader kay sa gawas sige pag-istoryahanay. Nga na bitaw gasugod na ba og simba pero mo istoryahanay po. So ato nang igsuon nga hinayan og tangtang nga kinaiya tungod kay ilabi na gyud sa pagsimba, kinahanglan ginatong tagaag panahon ang Ginoong maminaw ta. Kay daghan kay mga panahon lami ra gyud kayong isigig yaw-yaw. Kanang ikaw ra sige pasultion. Daghan kay taana nga mga higayon nga unay atong gusto pero pag nakulangan tas kaalam tungod sa kakulang nato sa panahon nga maminaw, no? Now, ingon na praise and worship leader, okay, mag-pray ta, ang uban kasi sige istoryahanay. Usog pag yung kayong tingog, bisag nas tapad sa pastor. No? Di maulo. O di maikog. Ulo, no? No? So, ato na nang hinahinayag tangtang mga igsoon ha, kay ngalagad yung tas Ginoo. So, karon mga igsoon, ang uluhan sa itong pagtuon ingon diha ang imong buhat nagpaila kung kinsa ka. Okay? Saan na sa pag-English ma? Ang imong buhat nagpaila kung kinsa ka. Ang imong buhat. Ang imong buhat nagpaila karon kinatrilingan og hapit na gyud ang election. Hapit na gyud ang election. Tanan nga mga kandidato karon na sila gitawag og kanang unsa tawag kana mga gipaserox nga mga flyers. Ang nakabutang dito ilang mga planong buhaton. No? Wala gyud na naapil dito ng mga urakot, mang pasagda na lang ng wala pa na naapil. Ang tanan gyud na dito sila mga plataporma puro nindot, di ba? Sila na ay mayong plano. Ikaw nakay platapormas kinabuhi? Kani adto mga igsoon, gawas man ang tanan mo duol bisag kinsay magrally kay nga naman maminaw sila sa plataporma unsay plano. Karon di na. Di na karon kay color naman pag di yang color bahala pa ko sa imong plataporma diha. Di jud ko. Tagaan jud natong panahon na maminaw ta. Eh ang uban grabe na may mga magtiayon na nagbulag. Tungkol kay ang presidente niya si Kuan, ang presidente sa Bana si Kuan, yung lalis-lalis sila, hangtod nagdako na, hangtod na bulag. Ang usap pa ni Puyo dito sa Babuyan Island, ang usap pa ni Puyo tumoy hulo-sulo. Pwede lagyo ah. Kasi inong na mga igsuon, tungkol kay linabanay na sila, linabanay. Nga naman, kanila lagi usap maayo, mao niyang plataforma. Kaya po ko sa, kanila lagi usap may maayo, tanawa yung plataforma. Puro biya na sila maayo plano mga kapatid. Ikaw ra mo'y dili nindot og plano para sa imong kaugmaon. Tinoon? Tinoon? So, arito sa tuwa magplano sa itong kagalingon mo sa. Una, kinsaw niya, dihay mandaog, pakpakta. Thank you Lord. Naanapon mi, iampon naman nga leader. No? And by the way, di na matod og bugas sa inyo ini kadaog ana. Ikaw gihapoy manarbaho mo palit og bugas, mo nang kamara ka diha. Okay na? Nagsabot na no? Okay, so ang atong buhat magpaila-ila sa atong kaugalingon kung kinsa ta og unsa ta. Because di man na pwede sige kag storya maayo biya kay ko. Kinabutan nan jud gumanding oy. Sa among pamilya ako kinahayluman. Kana gud si mama ako'y paborito. Kabalo ka? Usahay mga igsuon ug daghan kay nga istorya kulang imong buhat. Tinoon? Tinoon? Kulang yun. Muna si Quezon mga igsuon, iyang gitudlo nga ug naa siya bisita mas daghan iyang mahuman. Ngano ka? Oh, kailang Quezon?
na niya mga igsuon nga nasa gigabas. Unya og naay mo bisita niya mas daghan ang iyang nagabas. Ngano man? Ini may mo bisita niya di man yun siya mukundang. Sige ra gid lang istoryahan na pero kasi siya gabas. Ang mo bisita mo tabang na lamang. Sumasagan siya mahuman. Kamu mo bisita mo laing balay, kamu mo hinungdan wala sila nahuman trabaho. Ini pauli no at ko salamat na nag-away na sila. Ano ka ganungan? Sige na mo chismis ni kuan. Magtinarong na tamang igsoon kay kining atong buhat nagpakita ni kung kinsa ta. Okay? Sige ra batag panaway og mga politiko, kini si kuan mo ni, kini si kuan mo ni, nya ikaw. Undang na ta na ambisyon mga kapatid. Amen. So ang atong buhat nagpakita og kinsa ta. Kung ako ron engineer ko, inya nga akong trabaho mamulunglay. O si tawag na ako. Mamulunglay. Mamungay. Kung ako doktor ko o nya nag-drive ko og jeep. O sa may tawag na ako. Dili ko doktor ka bakit dito? Driver. Okay? Kung ako pastor ko nya manugal, o sa tawag na ako. Sugaron. Kaya ang buhat man maoy magpaila-ila kung unsa gyud ka. So sa Bible mga igsoon gitudlo ni diri nga gani diri sa Bohol mga igsoon ay unsa nang kasabihan ni Gob kanang buhat ang pasultion? Tinuod bitaw na. Tinuod bitaw na mga igsoon nga kinahanglan gyud kang mamuhat. Wa ko na kampanya ha. Akong gobyerno na Negros. Mamoy labot. Nya. Tinuod nga igsoon. Di ako lang gikuha na siya nga line. Nga buhat ang imuhang magsulti kung unsa ka, kinsa ka, unsa imong nahimo. Ayaw na nagsulti ng iyang mga nindot nga nahimo. Ayaw sultihan ng mga dili nindot nga nahimo. Anyway, nakailan na ka na. O unsa pa'y angayan pang mahimo. Ikaw po na po kay plano sa imong pagalingon. Dapat naa kay mabuhat. Okay? Dapat naa gyud kay mabuhat. Sa pagkatinuod lang na-realize nako. Katong mga time nga di pa ko busy, sige ra kog tulog. Sayang na din kayo to. Nakaroon na-realize nako. Na dubli-dubli na. Madubli-dubli na. Ang mga buluhat ko, nakaanag ko hala. Sayang nga tong panahon. Oy, mga lakwatsiro. Paminaw mo kayo, kasayang-sayang malangantaan niya. Ay, kasayang-sayang ka. Na ako kay gisensengan. Pero kung imo po nang gihimo agi reward sa imong kagalingon, gikas pagpangamudlay, okay kayo na. Kay need mabutag makapahulay. Okay ba ta? Pero kung puro ra lakwatsa, kinaluuyan gyud ka. Maminaw og ayo ha. So ang atong mga buhat nagsulti kung kinsa ta. Lucas chapter 10 verse 25 to 37 ang sambingay sa maayong Samarianhon. Ebanghelyo sa Lucas chapter 10 verses 25 to 37. Ingon diha. Unya miduol ang usa ka magtutudlo sa balaod aron pagsulay kang Hesus. Tanawa, ang Ginoo pa joy sulayan. Be, basig maalamon magyunay o dili be. Tistingan tani. Kay balo ba junay balaod. No? Ang Ginoo yang sulayan ingon siya. Magtutudlo. Unsay kinahanglan kong buhaton aron ako makadawas kinabuhing dayon. Daghan mangyatag pamaagi sa akong ginamo uswag na akong sweldo ay. Usaon magina ko para makabuhat kog nindot nga balay. Usaon magina ko para moangat ang kinabuhi. Usaon magina ko para moangat ang pamilya. Pero naa pa tay pangutana ko, usaon man ako nga ako nga kong pamilya malangit ni. Nautana? Murag wa ray plano no. Narabay last nga luha sa heaven. Because naa kay family member nga dili maluwas kay wala nimo sangyawi. Kay wala nimo siya giampo. Wala nimo siya gidala sa church o di po nimo siya madala sa church kay ang imong gipakita niya di mao. So, ingon sa unsa akong buhaton para malangit ko. Ingon ang verse 26, Jesus mitubag kaniya. Unsa may giingos kasulatan o giunsa mo man kini pag sabot. So, ang tanan diay paagi mga igsoon naa sa Biblia. And then giunsa nato pag-apply. Kadi man ka maka-apply og insaktong application sa unsay gisulti sa Biblia kun wa ka kasabot. Mumita ng uban mayo, balhin-balhin, wa pa kayo katugkan. Sa pagkatugkan mo ang kagabasa.
Wa po ka na full Bible study. Wala ka na minag mga pagtudlo. O niya, ang nasi mo una, relihiyon, I tell you, kining mga relihiyon na, bahala na ilahan na natin na. Apil na, inyo na yung simbahan na. Ato ning biyaan ng mga relihiyon na ning kalibutan. Kadito na bagis langit, mulamano si Lord. Welcome, good and faithful servant. Di na bagay maingon si Lord. Welcome, Mormons. Welcome, Iglesia. Welcome, Sabadista. Dayon. Born again. Dayon. Wala ang ingon ko, faithful, matinud-anon nga alagad. Kinsa man na sila, na ibalog unsay naas Biblia o ilang ikinabuhi. Baligya inyong balay, palit Biblia. Umamoy Biblia. Ang pinakapobreng pamilya mga igsoon, kanang kay Biblia sa ilang balay. Ingnag yung ko, wala dyan tayo Biblia mga igsoon. Paabot lang, ingna lang yung ko, kay pangitaan lang yun ang paagi. Pero ugnaan po kay imong nahibaw ang kaugaling paagi. You can. As long as kaya na to, need yun tag Biblia mga igsoon. Ano man? Ang mga Christian dito sa Syria, hilak yun sila, kadigit sila makanbasag pulong, kadi man pwede. So ang ilang gibuhat mga igsoon, smuggle nila ang mga Biblia. No? Gismuggle nila. Usa sa mga nagsmuggle og Bible mga igsoon, taga Dinhis, Pilipinas, si Pastor Romeo. Nagsmuggle siya og 15,000 ka mga Bibles dito sa Serbia. And then ingon pag yun siya, Lord, di ko kasulod ani, mo abot pa ni dito, sunugon nila putlan pa kog ulo. But ingon si Lord, ubanan ko ikaw, maghatag siya kaalam, nakaabot yun dito ang mga Bibles. So, ingon siya nga, unsay maayong buhaton. So, ingon si Lord, giunsa man nimo pagbasa ang kasulatan o giunsa man nimo ni pagsabot. Kana may gabasa nga wa kasabot. Kanang ingon ang Biblia pagpaubos nya mapahitason ka, nakasabot ka. Libot ki pasabot pareha tag pinulungan nakasinabot ta, di ba? Mga asawa og bana, di ba? Ngano man mong kasininggitan? Pareho man ta mag pinulungan. Do you think nakasinabot mo? Bisan pag pareho pinulungan, di na magkasinabot. So kinahanglan yung masabtan natong ayo. Sa verse 27, ang magtutudlos balaod mitubag, higugmaa ang Ginoo nga imong Dios sa tibuok mong kasing-kasing, o sa tibuok mong kalag, o sa tibuok mong kusog, o sa tibuok mong huna-huna. Tibuok tanan. Or sinsilyo ra ang gugma nga atong gihatag sa Ginoo. Ipahigugma ginas tibuok. And then ingon dia og higugmaa ang imong isig katawo. Asa to? Ato kunong basahon ning verse 27 sa English. He answered, love the Lord your God with all your heart, with all your soul, with all your strength, and with all your mind. So, sa tibuok ni mong kusog, tibuok kasing-kasing, una-una, tibuok ni mong kinaboy, gugmaan Diyos. Sunod yan, sugo, ningon siya. And your neighbor, love your neighbor as yourself. Balik ko na to, ningon sa pagsulti diya sa Bisaya, mga igsoon, ningon sa higugmay, mga isikatawo, sama sa imong pagigugma sa imong kaugalingon. Ang problema giusok kung nato ang Bible. Atong ilisan, atong gibutangan dire og dauta ang imong isig katawo sama sa pagdaot nimo sa imong kaugalingon. Libak ka ang imong isig katawo sama sa paglibak nimo sa imong kaugalingon. Nakita nato nga napakya sa atong pag-alagad sa Dios kay ang gisuglos Ginoo wala nato nabuhat o ang wala gisuglos Ginoo maoy atong gipanghimo. Right? Sakto? Tama? Wrong? Tama wrong? Tama unya wrong. Saan nang isdaa? Sa verse 26, mitubag si Jesus. No? Husto ang imong tubag. Buhata ka na o makadawat kas kinabuhi. Ow! Ouch! Kanang nasa imong tapat inang sakita, oy. Ingon dia, sakto ang imong isulti, pero ang imong ibuhat, wrong! Muna ningon siya nga husto imong tubag, buhata. Kana bang nakabalo kag asa dapit ng bersikulo ha, pero wala nimo gibuhat. Namangutana nimo. Ana, makita na si Leviticus. Makita na si Exodus. Pero wala nimo gibuhat. Murag kag kini nga tawhana. Kitang tanan murag inganing tawhana. Nakabalo kun sa inaas Biblia. Pero wala niya nabuhat. Manang giingnan siya, husto imong tubag buhata. Kaya di man ni puto, puro sulti. Naman ni buhat. Kaya ang buhat di mo, mamay mo paila-ila o kinsa ka. Ayo,
Unya kay gwa na kaila kaayos pastor nimo or ang imong isig ka tawo ug imong kauban sa church, wa na kaila. Ang Dios na kaila mag-ayo nimo. Because you can hide. Makatago ka sa mata sa tawo, pero di makakatago sa mata sa Ginoo. Mga asawa, makatago mo sa mata sa inyong mga bana, pero di mo katago sa mata sa Ginoo. Mga bana, makatago mo sa mata sa inyong asawa, pero di mo katago sa mata sa Ginoo. Munang dili man na sa unsay atong ginasulti, sa ato mang gipangbuhat nagbase si Lord. Gani, sa atong pagbuhat kitudloan tang higugmaa ang Dios. So, muampo ka, nahigugma ka sa Dios. So, magdahi ka, niginanglang nahigugma ka sa Dios. So, nanudlo ka sa pulong, nahigugma ka sa Dios. Nagsangyaw ka ani, nahigugma ka sa Dios. Kaya dagang nagbuhat karon, nagampo, nagsimba, nagalagad, nagbasa sa pulong, pero wala nahigugma sa Dios. Sunod, ingon sa igugmaay mo si katao sa masimong kaugalingon. Naghatag kasi mo si katao. Kaya nahigugma ka niya. Dili ka naghatag, kaya di na nimo magamit. Tama? Nagtabang kasi mo si katao, kaya nahigugma ka. Dili, kaya nagtabang ka, kaya nagtabang ka. Nabang na good. Nabay katabang. Nga na, rata. So naay tudlo, si Lord nga gugma. Manang ingon dito, sa Colossians chapter 3 verse 17 ba na mga igsuot? Ano? 1 Corinthians 15:16. Mula ko masayot ningon diha pagsulti nga buhat ang tanan diha sa gugma. Sa pagdayeg nimo sa Dios, di nahigugma kas Ginoo, ngay mo nang ibuhat nganong nagdayeg ka, tama? Sa imong kaluoy, sa imong isig katao, nihatag ka tungod kay nahigugma ka. Dili tungod kay igo ra ka naluoy. Munagi sulti dinhi. So nimo sulod sakto imong tubag buhata lang. Nakamatikod ba batas atong kaugalingon? Amen? Nakapanamin batas atong kaugalingon sa mga pulong sa Dios karon? Nga sakto ang mga bersikulo, sakto ang pulong nga imong gigunitan, pero ang imong pagbuhat may wala na insakto. Mauna nga niabot ang time nga moingon kasi imong kaugalingon, praise God, mura na gyud ko Christian. Kamantay ka na? Sige ko na ingnan ang nasimutapan, mura na gyud ka Christian. Hapit na dyan, ma-Christian. Nano man na igsuon. Because ang una-una na to, Christian ni, o magdala ng Bible. Kristohano ni, o naani John 3:16 na memorize. Kristohano ni, if kung naani kanta nga gipangga mo ako. Kristohano ni, kung ang mga cellphone ani, ang iyong mga music, puro Christian song. Kristohano ni, kung ang iyahang sinina na ay arise, shine. O Kristohano ni kung ang iyang sinina na ay Philippians chapter 3:20, for our citizenship is in heaven. But ang isundi din mga igsoon sa itong gibasa ning Luke chapter 10, ang Christian mga igsoon na ada ini sa buhat, munang kining buhat may magsugilog kinsa ta. That is why ang atong mga ginikanan batanon moingon, pastor, kining akong anak Christian gini diha sa church, pero mauli ni sa balay, backslider. Usugang manrapos bintana diha sa church, pastor oy. Usugang manghugas diha sa church ning akong anak, pastor oy. Pero diri sa balay maningka o pahugason. Ikaw para kung nawang magano? Wala no? Kaya nga naman ang atong mga buhat. Hello? Kanang lami kay kag tinagdan ni Pastor Han. Nasaan? Oh, di maayong tinagdan ni Kuya Roger. Sugon, si Ati. Kasama ko lang na. Kasi nagtinood po. Di perti kay Guay. Oh, Christian na sa church. Nga naman, ang ikanta diri sa church, unsa man? Katong atong giawit kanina. Napay mga dahunog sa pagdayeg. Dahunog? It means kusog kayo nga pagdayeg para sa Ginoo. Pero naa na sa balay, I'm yours. I'm yours. Ganay ka na. Di ba? Kabantay ka na?
pa mo? Okay pa mo diha? Og naa diri sa church, grabe kayo. Pinahilak pang magdahig sa Ginoo. Ang awit pag yun, nadungog na ko ning awali. Ang awit pag yun, mga isip, kalistanan ko. Pinahilak pa yun. Kasakitan man. Kani mo Ginoo. Pero nakadawat bonus na. Mayo po ang panglawas. Wala'y problema. Pero kahilak, kalistanan ko. Daghanang problema nato ang mga Kristohanan. Okay pa mo diha? Kanira bang daghan tag problema ang wali po mo daghan. Mambut og alas 2. Ingon diha. So ningon si Jesus, husto ang imong gisulti kay gikan gyud na sa pulong sa Dios. Lakaw og buhata kana. So kung unsa di ay ang atong nakatunan dinhi sa mga pulong mga igsoon, mo ang atong buhaton. Kabantay ka nang magwali kag magpaubos gyud ta mga igsoon. Pag-testing na, ang mga tao ng imong ingnan, sila mo'y nakabantay nga ikaw pwede ng habugas sa garbo. Igop tayo pa, ba? Sa verse 29, apan gustos magtutudlos balaod nga ilhon siyang matarong busa nangutana pagyud siya kang Jesus. Kinsa ba di ay ang ako si katao? Gusto niya mag-recommend siya. Kabalo mo mga igsoon, kining di ang nangutana, sundugan ninyo ni siya. Kaya nahigugma ni sa Diyos. Nahigugma pa siya ni si katao. Nagsimpa ni siya. Naghalad ni, nagadonisyon ni, nagatanang nga buhat sa kaluoy ang ibuhat. Sundugan ninyo ni. Gusto niya nga inganaon siya sa Ginoo. Pero kaya ang giingon ni Lord, sakto yung mga isulti, buhatan na. Diningon siya, kisa mo na ako si katao, gibuhat mo na ko na tanan. Paminawag kung sa sunod nga gisulti sa Ginoo. Ningon siya, busa si Jesus mitubag. May usa ka tawo nga misulong gikan sa Jerusalem ngadto sa Jericho. Giambusan siya or gibanhigan siya sa mga tulisan. Gihubuan nila siya, gibunog o gibiyaang hilamatyon. In verse 31, nahitabo nga may usa ka pari nga miagi niadtong dalana sa pagkakita niya sa tawo nga gitulisan. Milabay lamang siya agi sa pikas dalan. Now, paminaw. Ibutang na to, doktor ni. Pagkakita niya na dito, himalatyon, wala niya tagda. Doktor siya? Dili. Karon ningon ang Bible na pastor ditong nakakita. Pero gipicture na niya di yung gipost. Luuyag yun. Daghang ni comment. Luuyag itaw. Yung nilabay ra siya sa laing dalan, ningon ang Bible ang pari or ministro or bishop or pastor igurang ni tanaw pero niagi sa laing dalan maunang bahalag unsay imong posisyon sa kinabuhi kung wala kay buhat wa nay hinungdang posisyon na kusog lamang kag ingong iboto ko ninyo president sa dayong pwede usa pala purok, pero okay na. Pero kung gunit na ganikag dako, kay kang responsibilidad. Dapat kabalo na sad ka, nga kaya ni mo ang dako kayo mabuluhaton. Kaya dili mo na pwedeng na kay posisyon na ako, mayor ko, ako gobernador ko, ako congressman ko, ako presidente ko. Pero ang imong posisyon sa pangalan ra, kaya ang imong gibuhat, dili iya sa maong posisyon. Nasabtan na to, ne? So karon kung imong dungawon ang ayo ang atong nasod, daw gitulisan, gibunugan og ang atong nasod gibiya ang hilamatyon. Kinsa man ni ambush atong nasod ang coronavirus nga for 2 years gipahagba og ayo ang atong ekonomiya. Labi ang daghanang nawadag trabaho, gigutom og binaog og ayo, giagian na po ta kusog kayong bagyo. So ang atong nasod mga igsoon dapang dapa. Maragingon diya nga, gibiya ang lamat yun. That is why atong gipray, kinsaon niya ang ibutang ni Lord anang posisyon na, nga dili lamang sila, ay, thank you na presidente ko, na-appeal ko history, ika-18 presidente. Pila na taka-presidente, taro? 16 pa di ay? 17 na na, ika-17. Dili lamang
maingon ana, but magtanaw gyud sila sa atong kahimtang karon. Og maunay atong iampo. But ipadapli nato na sila, ikaw mismo. Kung ikaw ni nagtanaw ka, igura mo tanaw. Di pastor oy mo tabang yung ko, maloy yung ko. Kabantay ka na imong hinigugmas kinabuhi. Bisag wa na kinahanglan tabang, imong yung tabangan. No? Ako. Gaan ra ni. Ni ako na good kay ang layon ka. Folder ra ang gidala. Papel ra ang gidala. Ako na kay ang layon ka. Ning maminyo na magpabugat na kasi mong asawa. Maminyo na magpabugat na kasi mong bana. Kaya naunsa man yung tao na, oy. Bisag mahal ang gasolina, hala sundoon. Yan naminyo na. Sundo ako. Pag-commute ragod, kita kaan mabitaw ka lang kung pabliti. Ha? Naghanag problema ng mga Kristohano ng panahon na, no? So, igo oras siyang nitanaw. Ang problema, nagagunit pag yun siya o posisyon sa usa ka reliyon. Nga pangulo siya. Ang gisultis Biblia din pare. Kung imong sabto ng pare, nag-alagad sa Diyos. Kana na si Mutapad, o nag-alagad na sa Diyos, ingon ang 1 Peter, nga pare sad na. 1 Peter pa to? Royal priesthood daw. Kaya ang word nga priest, to serve the Lord man na. To offer sacrifice to the Lord. So kung kamao na kang mag-alagad sa Diyos, mahalad sa imong panahon, mahalad sa imong kinabuhi, you're a priest, you're a servant. Dili lamang na katong magtaas o puti nga bisti. But ang pag-alagad sa Diyos, para natong tanang nakailan as Ginoo. Nasabto na ito ayaw, gagunit siya sa maong posisyon nga alagad sa Diyos. Pero pagkakita niya aning samaron, galisod nagkapot sa gininhawa, naghubo pag yun. Bunog kaayo, nanghubag ng mata, di nakakita kayo. Nangabuak ng lips, kay bunal-bunalan ng taman. Ningon ditong nitanaw ra siya o niagi sa laing dalan. A priest happened to be going down the road. When he saw him, he passed by on the other side. Pagkakita niyo, yay ka, aring ko speakers. Gadali ko. Kabantay ka na nakakaya responsibilidad imong likayan. Kabalubog nga nung ang atong mga ginikanan mag-assign sila. Ikaw may mga labaron, ikaw may mga ugason, o imong schedule. Kabalubog nga nung gihimo na siyong ginikanan. Because wala tay kinaiya nga Kristohanon nga magkusang loob, magkusang gawa. Di-assign. Ang tanan na ay kusang loob, kanang gitawag na itong initiative, pagkakita niya, trabaho na niya, di na-assignan. Kaya pagtanaw niya, oy nanay nangugas, ningi siya, oy si Ligon, wapa man nanilig, ako ari, kaya nangugas man si ate, nangugas man si kuya. Munang assignan. So kung na-assignan ganitag mga buluhaton, it means na apatay dako kayong tulubuan nga kaangayan natong kabuton. Ingon nga mga Kristohano. Naapata? Oh, so, ningon na po dire ang verse 32. Unya, nahiagi usab ang Levita. Kabalo mo sa Levite? Sila maoy mga sulugoon sa mga pare. Kaya mga pare kaniya itong iso, di ni Roman mga priest. Ang gihiskutan mga pare ba nga kalang iya sa mga kanang mga Hudyo ba? Mga Hudyo sila. Now, gining mga Roman, mga Hudyo, nga mga pare, maghalad sila sa Ginoo. O sa ilang ihalad, mga hayop o mga dugo sa hayop. Nakaroon, di naman na pwede kay ang dugo ni Kristo mo naman nahalad o ang iyang lawas. Kaniya to dugo sa hayop o kanang naang unod sa hayop, mo'y sunugon ang dugo iwisik sa altar. So ang maghimo ni atong maong muihaw sa maong hayop, muhimlo sa maong hayop, mukuha sa dugo, muhatag sa pare. Trabaho ni sila sa mga Levita. Nasabtan na to. Ang tighinlo sa templo, ang tigpasan sa mga galamiton sa templo, inigmubali na po silang mga Levita. Ang maghakot og kahoy parang sunugon ng halad, mga Levita na nga trabaho. Ang maghinlo sa laran, ilabay ang mga apo, mga Levita na nga trabaho. In other words, support sila. Sila maoy
kanang nag-alalay sa mga pare. Nasabtan nato ni mga Levita. So ningon dito nga ang pare naguna pagkakita niya nilikay ra sa laing dalan. Sunod na pod ang Levita kanang ingon diha may nahiagi usab nga usa ka Levita. Sa pagkaduol niya mitan-aw siya sa tao unya misaylo lamang agi sa pikas dalan. Mas father dito ni agi ari bukos pikas. Nisimang. So dili na ni sila Levita. Dili na rin sila priest, nga naman. Wala sila nagbuhat. Muna makaulaw kayo, Christian ko, Christian, imong buhat, be. Sige. Asa man ang buhat? Kaya kining magtutuos, Ginoo naman ay pro-will pa, na-prove. Nga na, hanin, agad na pagtuon ng tawanan. Kaya naay iya ang buhat, nga mo pa matuod. So nawala ang ilang pagkalibita, nawala po ang ilang pagka-pare. Mausap ning ato pag naatay bulaton, dilita mo buhat, nawala ning atong pagka-Kristohano. Dili na ta kinalan. Warningan muna ko. Dili naman kunta, kinahanglang magsininggitay ta sa atong mga balay. Pero ang problema na to, di pa ta mo buhat kung di ta singgitan. Buhatare. Nana. Buhatare. Lagi, padali na god. Sapa makadya? Nanalaki! Usa pa mabuhat ang singgitan na. Unya, Kristiyan na taana. Dakua patang palatubuon. Kana ka ba mahuhinganan tag-immature, mga igsoon, mga suko ta, bisag tinuod. Ako lang daan sa kong kagalingon, naghila ko sa Ginoo nas daplin, ingon ko Lord dili, ko kadaog pagyod ang anig di ay kadaghan, kadagko, mga pagsulay Ginoo. Pero imo ra jud kung dasigon ligunon makapadayon jud ni kay ikaw may nagtawag nako. Ano man immature pa. Og bata ka magsalig ka sa Ginoo. So niagi lang sa pikas dalay. Puro sila walay gihimo. And then ningon siya. Sa verse 33, apan may usa ka Samarianhon nga nagpanaw ni atong dalana og nahiagi siya sa tao nga gitulisan. Sa pagkakita niya sa tao, naluoy siya. Dili Diyos nun yung tawana. Dili siya kanang nahisakop sa katawhan nga nakaila sa Diyos kay Samarianon man eh. Ang buot gipasabot sa mga Samarianon, mix nga mga Gentiles, hindi mga magtutuo. Maubitaw ning sa panahonan ni Jesus, walay panagdait ang mga Samarianon o ang mga taga-Juda. Kaya kini mga taga-Samarianon, giilanan nila nga dili katawhan sa Diyos. Now, kini mga Hudyo katawhan sa Diyos. Naa nila ang mga alagad sa Diyos, pare o mga Levita. Pero pagkakita nila sa problema, wala sila gibuhat. Ang dili na hinoon Diyos nun, ang dili na noon Kristohanon, mao na hinoon na luoy yung nagbuhat. Oportunidad ni mo mga igsuon nga na niduol ni mo nagpatambag. Pero imong gitugmod sa politiko, duula si Juan, hapit na mga eleksyon ron. Ang mga ang mga pari, ang mga alagad sa Diyos, ang mga Levita, mga nangalagad sa Diyos, mao'y wala nagbuhat. Na sila nga wala noon, nag-ilas, ginawa, nag-alagas, ginawa, mupay na ay kaluoy. O sa gibuhat aning Samarianhon mga igsoon, miduol siya kaniya. Ano? Usa ka Samarianhon nga nagpanaw ni atong dalana, naagi sa tawo nga gitulisan sa pagkakita niya sa tawo naluoy siya. Miduol siya kaniya o gibubuan niya lana o bino ang iyang samat. It means nga gidresingan niya o gitambalan. Napata? O nya ningon diha pagsulti, unya gipugkusan, nagibaniran niya. Sunod. Unya gipasakay niya ang tawo sa iyang hayop o gihatod ngadto sa usa ka balay, abutanan o dito iyang gialimahan siya. Ninaog siya sa iyang gisakyang hayop ang maong hingsak pa niyang hapit na mamatay mo iyang gikarga dito human niya katambali. Unya, imo makita ang eksena nga gaguyod tingali sa siyang camel o siyang hayop, kaya wala pa may XRM sa una. Wala may mga Mustang.
Papamantay multikab nga pula sa una. So, iyang ipasakay, siya karon ang naglakaw. Tanawa ra kuning pagpangalagad mga igsoon. Munang to become Christian is to become selfless. Ang pagka-Kristohanon, mao nga hindi nakakayo magtagad sa unsa pay kaugalingon, but kanunay ka naguna-una sa uban. Mo bitaw na magjelos na ato mga kaubanan kanunay sa pamilya, mga igsoon. Mo ayo ro kag laing. Du kami nga na. So na selfless na siya bala na. Kining ako para na ko ning atambal pero imuha na ni, kining akong dino para ni sa imuha na ni. Kining ako ang band-aid, himo na ni, ang ako sakyan, imuha na po ni, o dili lang di ako to, dadon ka na ako sa Ace Hospital. Mahal ng Ace man din ko. Pag-abot pag yun dito sa Ace Hospital, iyang giatiman. Unya kay naa pa man siya meeting, unsay sunod niyang gibuhat, niingon siya pagsulti. Nasa verse 35, sa pagkaugma, mihatag siya 2 ka denaryo, ngadto sa tig-atiman. Sa abutanan, og may tugon at imana siya inikbalik nako dinhi bayran ko ikaw sa imong nagasto. Na di lang na ikutob des kaluoy ibuhat gid siya yang gitambalan yang gibaniran yang gipasakay sa aso gidala dito sa tambalan giatiman unya gi siya gasto tanan. Murag malasakit. Iya tanan tulubagon. Unya karon kay naman siya appointment iyang giingnan ning tag Dok, ati mana ni Dok? Ati mana ni ingnar ko pilay bill. Ha? Kaya balik na ako, bayaran ako tanan. Grabe ni nga kasing-kasing, no? So kini mo ay nagmatuon nga it doesn't mean of pastor ka or di ka pastor or alagad ka sa Ginoo. Unsa ka diha imong posisyon sa church? Wala diha ang issue. Ang issue nagbuhat ba ka? Gibuhat ba nimo? Kaya pareha naman na mga igsuon o kanamit ang pag-ampo naman sa Mateo 6. Dagan kaya nakamemorize na na. Ama namo anak ka sa mga langit, pagdaigod ang imong ngalan, mabot ka namo ang imong gingarian, matuman imong pabot dinhi sa yuta, mayong ituman sa langit. Kalan-on namo ihatag ka namo karong adlaw. Pasaylo kami sa mga sala ingon sa oras ang kamatayon. Amen. Subayan no? Gi-memorize nang ayo, pero ang nag-memorize ana sure ko, wala kabalog asa dapit na sa Bible. Bisan ang naminaw karon. Na nasa Matthew 6 ang Lord's Prayer. Gi-memorize sa baba pero wala gihubat. Wala gibuhat. Gihubat. Bali-bali yung pinulugan na. Gi-memorize na ano man. Amahan na mo anaa sa langit. Pagdaigod ng imong ngalan, ni anhi ka, nagsimba ka, nagdayeg. Wala oy. Muabot ka na mo ang imong gingarian. O sabi ang gingarian, pagkamatarong, naana nimo, naabot? Namatarong na ka? Nabago na ka? Matuman ang imong pagbuot din sa yuta o dito sa langit. Gituman dito, gituman nimo dire? Wala. Ang kalanon na mo, ihatag ka na mo karong adlaw. O sa mga kalanon, pulong sa Diyos man na, di man na imong pagkaon, Rab. Nagbasa ka? Nagampo? Wala. Munang, ang atong gipangsulti, dili na siya matter, mas kusog o tingog ang buhat. Huwag yun ay magpailaila kung sa ka. Huwag yun ay magpailaila mga igsoon. So, balik ko na to ang verse 35. Sa pagkaugma, mihatag siya 2 ka denaryo. Ngatos tig-atiman sa abutanan, kung maingon. Atiman na siya, inigbalik na ko, dinhi bayran ko ikaw sa imong nagasto. It doesn't matter kung na ay sweldo o wala ng mga lagad sa Diyos. Padayon kang mutudlo, padayon kang mo-search pulong sa Diyos, padayon kang matiman. Nakay sweldo o wala, nga naman, sa pagbalik niya, nakay madawat. Ingon mo siya dali. Timanan niya, kaya nagbalik na to, nakay madawat. Nindot ba yung mga igsuon ang kada usa nato natay usa ka kalag na pangumustahon, atimanon, na bayto nimo panihapon. Kamo ra man po sige kuyog-kuyogay. Ano di magtotoo may kuyog-kuyog ba? Nya sire amigo o gayo nya.
Invite ta, dasiga des Ginoo. Awa na. Nana kay bunga. Di ka malipay ana? Nag-uuli. Basta tinuod lang. Hello. Kining Good Samaritan diri walay tawong nagbuhat sama ani. Walay nagbuhat ani. Ang nagbuhat ani si Kristo lamang. Nakita ni Lord nga ikaw ug ako bunog ug ayo ta sa mga pagpakasala, bunog kaayo ta sa itong mga problema, gibali-balihan kag sagpa sa mga kalisdanan sa kinabuhi o gibiyaan kas kaaway nga himatyo ng imong pagtuo. Siya ang Ginoo miani, siya ang nagsultis mga pulong daw, mao ang tambal, mao ang lana, mao ang pino, gipaniran kaniya, giagak kaniya, gitudluhan kaniya, gidala ka dinhi sa church o dinhi sa church ipatiman ka ni Lord. Inigbalik ni Lord. Prepare na ka na ayon na kagikan sa imong sakit. Kung sa may imong sakit, garbo. Na ayon na taana, wala na taana. Kana mga pangluod, mga bisyo, katutan ng gisulti diri, wala na kaana. Kay giatiman na ka. Ang problema og igo ra tong nadungog unya di nato buhaton. Kining pulong sa Dios, ang imong kinabuhi nagkaguba-guba. Kung guba ka, makaguba pukas uban. Klaro? Example, ang papa na problema, guba na siya. Imbis mo dangop sa Ginoo mo ilak, nidangop sa bino, isamot ka guba. Pag uli sa balay, alas 2 kadlawon, mga eskwela ang mga anak, pero di na katulog. Kaya sige nito wild, sige yaw-yaw, balik istorya, pagkaugma na bagay, di mga ipasaylo. So naguba po ang maayong paulay sa pamilya, nagkagubot ang panimalay. Kung guba ka, makaguba ka sa uban. Munang tarungon ka ni Lord, kay gamiton po kaniya, matarong ang kinabuhi sa uban. Last night, nag-counseling me, I said, pag mo quit ka, daghang may ala, daghang maangin. Pag mo give up ka, daghang maangin. Siya gani. Mga na yung mga di patubo, mga mananaw sa uban ba? Siya gani, kwan gani, ako di ay. Nga na, manak. So, buhaton yun mga isulti mo man din nagpakita ingon siya nga gibuhat niya ang tanan. Imagine ha, tanan iyang gihatag. Naabay napilin sa Ginoo bisan usa na lang kag gininawa, wala. Iyang dugo iyang gihatag, ang iyang unod gisi og ayo iyang gihatag, ang iyang kusog, ang itibok niyang kinabuhi katapusan niyang gininawa iyang gihatag nimo. Nya karon gibutang ka ni Lord sa dapit din ka timanon. Og ningon si Lord nga balikan kaniya. Hello? Unang magmalagat tas Ginoo, masakitan ta. Kabalo mo po sa pinaka pait kaayo aning pagpangalagat Ginoo. Kanang naa kay mga sakop nga naas pagpakasala, di ka katulog. Mamatay kag sayo. Sabi ko, Lord, 33 pa ko, Lord. Paabot ang 34. Kaya bisag asa ka mo dong, to adito gapakasa, kay usa to adito gapakasa, to usa to adito. Sa imong pagpakasala na hinanok kag tulog. Tama? Nay wa nakatog nimo. Kay mo atiman sa imo. Di man ka. Kana ba yang mo encourage mo hatag kag word ni Lord? Daw naghatag kag medisina. Kanang mo encourage ka og imo siyang giampo, gaatiman kaniya bisag wa siya kabalo. Napata? Unya sa imong pag-atiman, ang kasakit maoy imong maadaw, ang kabugat, ang pag-insulto, istoryahan kanila, libakon kanila, pero dili na magmatter kay na ay ganti siya inigbalik. Di ba ningon siya? Tagaan ka na ako 2 ka denaryo. Atiman na siya kay inigbalik na ako, bayran kas imong nagasto. Ngunit yung pagpangalagad sa Diyos, mga igsoon, mayon ang upang kapuya kay na di ko ganana na. Kami mo po, di ba po may ganahan? Pero kung imong sugdan mga igsoon, walay sama kanindot. I tell you, bisag tibuok syudad sa New York City ihatag mo. Pero kung wala kay kalipay diha, it means wala ka nagsubay sa unsay will ni Lord, kabubuton niya sa imong kinabuhi. But pag-alagad ka sa Ginoo, bisag unsa kabugat o kasakit, naghapon kay kalinaw, madiscourage ka, bubangon ka, makapadayon, excited gyapon, it means nga ang Dios may nagbutang nimo ana ng kinabuhi.
Munang dili magmatter na unsa pa na mga igsoon. Si Jesus lang ang nakahatag nimo og nako. Munang ayaw na kayong wala na ko gitagad di kuan, ayaw na ko gila na ko gitagad di kuan, kini si kuan maayo ra kung eleksyon na padong, kini si kuan nga na ayaw. Because ang pare, tan-aw nimo, ang bibita mo tan-aw nimo, ang mutabang nimo walay lain ang Ginoong Hesukristo. Siya jay makahatag tanan. And I tell you, pag tanaw sa pare, wala po siya nabuhat. Sama nila ko, ang puwan na, bimbyaan. Kaya wala man po ko, sama nila ko. Di na lang ko likay na lang. Lain na po, tanaw na lang siya, likayan na lang niya. But ang Ginoo ra gyud mo'y nakasulbad sa tanang problema. Muna niingon ang John chapter 10 verse 10. Tanawa ang John chapter 10 verse 10. Memorize na siguro rin nato kay halos kada wali na ako, mahisgutan na ako ng bersikulo A. Ingon siya nga, ang kaaway mo ani pagkawat, paglaglag o pagpatay. Tinoon? A thief, ang kawatan, comes only to steal. Kawatan kaniya, to kill. Pation, destroy, gubon. I have come, ingon si Jesus, I have come that they may have life and have it to the abundance. Unsay unang niabot, kawatan, giambusan ni, di kawatan. Gibiyaan, gibuwa og ayo, patyo niya, pero wag yun namatay. And then dihay mga tao nakakita, nang labay rapod sila, wala nagtagad. And then si Kristo nagyoy ni anhi og gitagad kapag ayo. Karon nga gitagad na kag ayos Ginoo, gibutang na ka sa dapit diin ka atimanon. Gusto pa kang mobalik dito? Gusto pa kang maambusan na po kaskaway? Gusto na po kang mabunog na po kasyawa? Gusto na po ka atong kaintang kaniadto nimo? Kini dako kayo ning problemahan kung di nimo ilhon og ayo. Because ang gibuhat sa Dios, gihatag na niya nimo ang tanan. Ikaw na lang joy ganahang atong impierno. He loves you, He gives everything to you. Pero ang imong binuhatan nagpakitang gusto gyud kang atong impierno. Ang imong binuhatan magpakita nga dili gyud ko tinuod nga magtotoo. Wa gyud na ko tinuod nga gidawat si Kristo. Muni dako kayong problema sa kinabuhi. And that is why ang yawa mo anis pagkawat. Kawato niya imong mayong panglawas? Siguro. Kawato niya imong gugmas Ginoo, kawato niya yung kadasig pagpangalagas Ginoo. Kawato niya kung sinaan mo. Sunod. To kill. Patyo niya ang imong pagigugmas sa Lord. Patyo niya ang pagigugma nimo sa imong isikatawo. Patyo niya ang pagigugma nimo sa imong pamilya. Sunod, destroy. Bungkagon ka, gupon ka niya, gupon imong pamilya, gupon tanan nimo. Gusto ka mo ni mahitabo? Magpili man taani because ningon si Lord, I have come. Ni anhi ko, kung si Satanas ni anhi, pagkawat nimo, paglaglag, pagguba nimo, pinaagi sa iyang mga asset nga mao ang mga pagpakasala. Ningon si Lord, ako ni anhi usab. Aron sila makadawat o kinabuhi. O dili lamang kinabuhi lang madawat. Kinabuhi na abundansya. Balakbakis, Lord. Pero kabalo ka? O, example lang, example. Mas ganahan tang mo welcome sa yawa kaysa sa Ginoo. Kung na'y matos yung balay, magdala Biblia. Busy ra ba karon busy? Pero chismosa matos yung balay. Dali, dali, dali. Mangapit. Ang kining kawatan, ang kining mamamatay, ay kining tiguba, mo'y gina-welcome nimo. Pero ang mo build up nimo, mo paliko nimo, mo padasik nimo, mo bangon nimo, maoy imong ginasalikway. Mas maayo man tong grupo-grupo dito sa kawas, kaysa ning grupo-grupo sa prayer meeting. Kay, mas lamay sila, kaysa dili. So, mauna nga ang atong kinabuhi mga igsoon, sige radyod ta nga gasugod sa uno. Hinay-hinay tubo, balik na po. Hinay tubo. Muna bita ka na mo, salinsing putlong na po, salinsing putlong na po, salinsing putlong. Di gyud ka bunga. Nga nasimunta pa, ina mamunga taoy. Wa ka dungog. Sugkos na, ina mamunga taoy. Ningon si Jesus, tanawa sa verse 36, si Jesus mitampo sa patingon karon. Sa imong unang-unang kinsa man ni atong tulo ka nagpamatuod nga isig katawo sa gitulisan. Ang magtutudlos balaod mitubang kadtong naluoy kaniya.
O sa sunod nga gisulti ni Lord. Si Jesus ningon, busa lakaw o buhata, sama siyang gibuhat. Kini laging pagbuhat. Di ba nangutan naman sa kusay, mayon akong buhaton, aron kong malangit dito? Ningon, sunod ka niya, o sa may gisulti sa kasulatan. Ayaw pa na ba? Ayaw pa nga ba? Ikumaan Diyos, ikumaan. Yeah. And then, ging nasas kinoon. O, di kayo lakaw, buhata. Ging sis, what? Kisam na ako isip katao, marag nabuhat naman ako na tanan. Gamit sa Lord og sambingay, di ay gikawatan, nakitaan, labay, na sa Marianon, gatiman, gatagtanan. And then, gipangutana siya kusog. Nya, karon, kinsa man ang imong isip katawa to nila? Katong pare? Kinsa man ang isip katawo, ang isip katawo sa kitulisan? Katong pare? No. Libita? Katong sa Marianon? Yes. Okay, buhata. Puro lang kabuhatan. Lagi! Ano na ko? Kini lagi pagbuhat. Pagbuhat lagi. Lami yung magbuhat ka sa pagpakasala, ipaanaw sa mas DYRD, piyong mo tanan. Kaya magpakasala ko, rungay mapando. Imo ipaanaw sa mas radyo. Piyong mo tanan, kaya kasi makakitaan. Makitaan mo, kasala ko, mapandol mo. Wala na ito naging mo. Di mo na ito nakay. So, ang pag-atiman, nagapakita ang Samarianhon sa buhat nga tinuod yun siyang isig katao ngadtos gitulisan. Hello? Kaya wag man mahimo to. So, siya dako kayo mahimo, mo ito nga siya gayoy ni buhat. Nakaron, dunay paghukom mga igsuon nga mahitabo. Ayaw kabalaka. Tulo na lang ka oras, mahuman ako. Matthew chapter 25 verse 46 at verse 31. Verse 31, paingos 46. Matthew chapter 25 verses 31 to 46. Inig-anhin Jesus ang anak sa tawo, ingon nga hari uban sa tanang mga anghel, mulingkod siya sa iyang harianong trono. Verse 32. Og ang tanang tawo sa kalibutan tigumon sa iyang atubangan, unya bahinon niya sila sa duha ka pundok. Duha ka pundok bahinon, amen? Sama sa usa ka magbalantay sa hayop nga maglain sa mga karnero kaysa sa mga kanding. Kana nasimot ta ina ayaw pa kanding-kanding. Hello? Ay ba na pastor, di na maligo, kandingon. Ingon ang Bible student kita siya kanding sa likod sa Bible school. Nga na siya kining kanding no, kandingon to. Kay inig padung mula. Sakit. Ni-realize po na ko, kanding-kandingon. Apa siya gawin na kasi ang isulting ang kanding-kandingon. Sagdi na lang. Anong putang magtagad na? So, ang matag tao sa kalibutan, tigumon sa atubangan, lainon tong mga karnero o mga kanding. There is church, di ka kabalo, kisay kanding o karnero. Pero ang Ginoo, kabalo siya na. Leon, paninguban. Kabalo mo ba siya ni Leon? Kadang mo discourage, basta ba? Di ka simba. Habo, simba. Ano ka dito? Mga Leon mo na. Kung ito mga kanding, kanang pagsunod, bango na niya, kaduming ko na. Sa, muligo ka nila. Mga kanding na. Yung mga karnero, excited kayo na naligo, katihol-tihol na sa CR. Las dos pas kadlawon, naligo. Pero, simba ng karnero na. Buka na ang kandingon. Hanay, taurag, ligid, ang doon katiil, birahon, gikas kwarto pa doon sa church. Kaya magpagahi. Naalala, kanding. Kanang Leon, mo na yung mangguba. Simba-simba mo dito. Magsimba, mo na yung mga Leon. Pili ra mo atong tulog. Kaya wala mo ko kaila. No? Kanang nasimong tapat, inasultiin usop, inang karniro ta. Mura lang kanding. Gusto hapon. Karniro ta, pero mura kanding. Napa mo? So, ningon siya. Unya ang hari, maingon sa mga tao sa iyang tuo, duol kamo nga gipanalaginan sa akong amahan. Ug dawatan ninyo ang gingharian nga giandam alang kaninyo sukat pa
sa pagbuhat sa kalibutan. Nga naman, kay gigutom ako, inyo akong gipakaon. Giuhaw ako, inyo akong gipainom. Dili ninyo ako kaila, apan inyo akong gidawat sa inyong mga balay. Hubo ako, o inyo akong gibistihan. Nagmasakiton ako, apan inyo akong giatiman. Nabilanggo ako, o inyo akong giduaw. Nangutana sila sa verse 37. Sila mitubag kaniya, no? Ang mga matarong mitubag kaniya, Ginoo, kanus aman kami, nakakita kanimo, nga gigutom ka, ug among gipakaon. Giuhaw, ug among gipainom. Kanus aman kami midawat sa among mga balay, bisan og dili kanamo kaila. O hubo ka nya gibistihan kanamo. Kanus kami nagapakita kanimo sa diyang masakiton ka o giatiman ka kanamo, giatiman kanamo, gibilanggo o giduaw kanamo. Unya ang hari mitubag, paminaw ha, sultian ko kamo, nga sa mata gigayon, nga maghimo kamo niini alang sa usa, sa labing ubos niining akong mga igsuon, gihimo ninyo ni alang kanako. So kana day mga igsuon ang gibuhat sa Samarianhon ngadtos gitulisan, daw sama lang to gibuhat niya ngadto sa Ginoo. Mo'y gipasabot ani nga gisulti ni Lord. Nakatong nga priso inyong giduaw sang yawan, tagagpakaon. Katong nang masakiton inyong giduaw, tabangan, pakaon. Ang sadto sa Dires Pilipinas natay culture nga kining atong dayong pag namatay ang tawo, usa dito maghinatagay og mga bugas, magtampuhanay og tuba, magtampuhanay og binughang kahoy, tag sa kilong atong buhi pa, wagi membros dayong ni bisita. Do you think kanang inganang dayong nakapahimaya sa Diyos? Oy, may gabi ingon si Lord, sa buhi pa ako, napriso ko inyo ko. Diyan sila, kano saan mo ka napriso, Lord? Dili na ako ipasabot. Nga ay tao, nga napriso, imong gibisita. Ay imong gibuhat sa imong sikatawo. Daw sama lang imong gibuhat diri nako. Di ba? Amen? Nagsakit siya, imo siya giatiman. So daw ako pod ang imong giatiman. Imo siya gitimplahan kape. Mura na ko ako imong gitimplahan kape. Imo siyang gidasig. Daw mura ra ko nimo gidasig. Karon, ang atong gibuhat sa tuyo si katawo gidaot nato. Kinsa may atong gidaot? Kusag tubag kinsa atong gidaot? Si Lord. Kung naa kay gilibak, si Lord imong gilibak, kay mo na yung isulti siyang pulong. Ang inyong gibuhat sa inyong isikatao mo, inyong gibuhat din ako. Muna mo ingon tang Christian ka, dili Christian, murag Christian. Kating murag Christian. Hopefully, human aning wari, ma-Christian na ta, okay? Amen! Magdugay amin, last 3 na po human. Oh. And then sa sunod, katong man tong yang istoryahan, katong na siyang too, mga gipanalanginan sa Diyos nga luwas o mga langit. Nilingi na po Diyos wala o ningon siya. Kamo! Dire, padoy. O siya, gisulti nila. Ingon siya. Unya, mingon siya ngadtos mga tao nga iya sa wala. Sige paminaw, di mo ang buhat. Pahawa kamo, kanako. Kamong gipang himarao sa Diyos. Ngadto kamo sa kalayo nga walay pagkapalo nga giandam alang sa yawa og sa iyang mga anghel. Kabalo ka ang impierno mga igsoon, giandam ra gyud ni para ni Satanas o sa iyang mga anghel. Pero kay namin mga tawo mo follow ni Satanas. Di. To apa dito pa daw. And then ingon siya sa verse 42, kay gigutom ako apan wala ako ninyo pakana. Giuhaw ako apan wala ako ninyo paimnan. Wala ako ninyo dawata sa inyong mga balay. Kay dili man ako ninyo kaila. Hubo ako apan wala ako ninyo bistihi. Nagmasakiton ako og na bilanggo ako apan wala ako ninyo atiman. Unya mitubag sila sa Ginoo, kanus aman kami nakakita kanimo nga gigutom, giuhaw, usa ka nga dili kaila, hubo, nagmasakiton, o nabilanggo, o wala kami motabang kanimo. Kanus aman nanay tao, mawamay kabalo. Ingon si Lord sa verse 45, ang hari mitubag kanila, sultian ko kamo,
Ang matag higayon nga nagdumili kamo pagtabang sa inyong katawo or sa usa ni ining labing ubos, nagdumili kamo pagtabang kanako. Busa kini sila mahiagom sa walay katapusang silot, apan ang mga matarong makaangkon sa kinabuhing dayon. Nindutan ang kinabuhing dayon dito sa langit, may zone ato ta? Ato ta kasi mga nagplano dito matog langit, ingong amen. Ato mo ba sa inyong plano? Pabilin na mo dire? Ato ta? Naikanta na ito mga igsoon. Ato ta sa langit ng arang tangkuyan. Magyuhod pagkahuman. Realize yun. Nga ato ginitag langit. No? Timing na ba kayo itong mga wali nagsingamot ang bagyo? Nga dinis kalibutan, puno yung tagkasakit. Dinis kalibutan, grabe yun. Pero ato ta sa langit. Dito yung langit, kinanindutan. Pero sad to say, magpakanding-kanding ganita na ikaw yun na kay baluan na. Ikaw yun na kay baluan na. Because one day, matubang matas Ginoo mga igsoon. So, sa Matthew chapter 13, ako rin paraphrase for the sake sa itong time. Naikigamit si Lord na sambingay, nagiwali ni Pastor Jonel atong Lunes sa gabi. Ang sambingay dito, mahitungod sa sagbot nga nag-ingon. Di usa ka mag-uuma nga nagsabot siya sa mayong binhi. Apan sa dang natulog ang tanan, ang kaaway ni adto usab og nagsabot og mga binhi sa mga sagbot. Sa nakatubo na naminaw pa bata? Sa nakatubo na miingon ang mga mag-uuma, sir, dito sa imong parasan, mga maayo manunta, mga binhi among gitanom. Diin man gikan nga mga sagbot nga nanubo. Nga ako pa ganitong gidauban before kitang nanarong patay yun ang tanang liso, ang tanang gamot sa mga sagbot. Pero nga nung namin mga sagbot nga nanubo, niingon dayon ang hari, ang tag-iya sa umahan nga, sa inyong pagpangatulog, ang kaaway ni Anhi o nagsabot. And then niingon sila, sir, unya sir, gusto ka ba sir nga among aton, pangito na mo ang mga sagbot? Nitubag dayon ang tag-iya sa umahan, ingon siya nga, ayaw ninyo nagbuhata, kaya inig-ibot ninyo sa maayong tanom, maibot ninyo ang mga sagbot, maapil o ibot ang maayong tanom. Dinis kalibutan, nag-alagad sa Diyos, o na wala nag-alagad sa Diyos. Kung nag-alagad ka sa Diyos, padayon, kung sila di mag-alagad sa Diyos, pasagdi. Dasiga, tuloy pulong sa Diyos. Pero kung igura na silang musimbaw niya, di magkinabuhi. Nga maayong tanong, napasag din. Kaya sa adlaw sa mga panahon, doon na raw niya ipagpangani ngayon. O ang terrible paminaw. Ano na si Muntapad, singgite na paminaw. O, paminaw sa hapit na tamaman. Ang sagbot, paminaw pa kayo ha? Paminaw, kaya mo na ni. Ang sagbot nga gisabod sa mga iya sa kaaway, pariho kaayog hitsura sa mga maayong tanong. Motong i-illustrate bitaw ng humay o kanang iring-iring. Nagdungan sila tubo, tanawin ni mo, puro humay. Pero inigbunga na ang humay, ni-bow down ang iring-iring, nangingana tong ilang mga bulak na murag ikog sa iring mo nang gitawag og iring-iring. So wala pa na bunga makaingon yung ang puro humay. Pero mamunga na, iring-iring, sagbot na ayang uban. Muna ninyo si Lord ayaw o gipta, kay basig maibot ninyo ang maayong tanong, kay pareho na sila gitsura, pareho na silang muadto sa church, pareho na silang maminaw o wale, pareho na silang mag-amin-amin, pero ilang buhat dili pareho. Muna ninyo si Lord ayaw, pasagdi lang, padayon sa pagtudlo, padayon sa pagwali, padayon ang bunuhi, kay mga butraon niya ang adlaw sa pagpangani. Ang sagbot ilapay sa kalayo, ang trigo dadon sa malig na maong gingarian sa langit. Nakiksulti ko karon sa akong kaugalingon sa mga kabataan, sa mga batanon, sa mga hamtong, ayaw yung pasagbot-sagbot. Kay pariunig na wong, pariu sila, sa nanahon pa sila, mura yung mga humay. Mura yung humay. Kanabit ang humay kugon, humay kugon, humay kugon. Kung nakakaslayo anak magtanaw, mura din sa puro humay.
Pero inig pamulak na, ngayngana na itong mga bunga kay bugat na, ang iring-iring kapalit-palit sa hangin. Di lang mga bulak. Munang tarungo na ito ni mga Diyo. Kristohano naman ta, magbantay na ta sa atong pagkinabuhi. Sa mga bag-o pagyod diha nga nakiglakaw Ginoo, kabalo ka, bisag unsang kapapyasan ang imong nahimo. Bisan pa o unsa na kadakong pagpakasala imong nahimo. Wala na kuhai ang imong kabilinhon sa kasing-kasing sa Ginoo. Nangandoy siya na kung ang atong pagkinabuhi kaniadto daw sagbot, mahimo na ta karon palay, trigo nga naay harvest sa umaabot. Naapata? Mao ni mga igsuon na dili gyud nato ni ingog ipalabay ras atong pikas dalunggan. Kay wala ka kabalo kung say mosunod. Unsay may tabo sa sunod nga adlaw mga igsuon. Ingon nga tinuod nga palay, ingon nga tinuod nga trigo o dili sagbot ang atong buhaton mga igsuon makita sa buhat. Atong ipalaila ang Ginoo pinaagis atong pagpanultig mga buhat. Nga mailan sa dili mga tao, kini sila tinuod, kini sila nga naay Ginoos kinabuhi. Kaya kanya adto grabe ka barumbado ng tawanan, grabe man ang mamalikas, uy, grabe mo kapalahubog ni, grabe man ang lugal, grabe mo manglibak ni, adik mo kayo ni, karoon ang grabe, nababudod siya. Nga gani, hindi mo nang insultuhan, maghilom na. Gani, di na kayo na, nanas yung pamilya, nami na sila karon malinaw na, ingana na sila, kay tinuod na ka nga palay. Di nakasagbot. O kay tinuod man ta nga trigo, makita mo na sa buhat, bunga. Tinuod man ta nga palay, di naman ta sagbot, makita mo na sa bunga, di sa bulat. Mauna ni ang atong buhaton, ang gibasa nato ganina, ubinhin na ta matapos. Romans chapter 13, 8 to 14. Romans chapter 13, 8 to 14. Ayaw pagapos sa utang, gawas sa paghigugmaay sa usap-usap. Paminaw sa nako, kay basig mo kaingon mong nahisgutan ako ng utang. Nalimot na ba ta? Kining gisgutan diri nga utang, di kwarta. Huy! Ano na, paminaw? Dili ni kwarta, kanang kwarta sa dina. Kanang utang dire nga gisgutan, ayaw mo pagapos sa utang bisan kita gawas sa gugma. Kanang ug na kay tawo nga natabangan, di kami yung nakay utang na loob sa kuha. Munang ikaw nahukot ka dire nako. Nakay tulubagon nako. Dili na mao. Ang gipasabot ni Lord din nga kanang muhigugma gyud as atong isig katawo. Nga kung di ka makahigugma si mo isig katawo, it means utangan ka. Nga kung di ka makatabang si mo isig katawo, utangan ka niya. Nga kung di ka maluoy si mo isig katawo, utangan ka niya. Muna ang gipasabot diri nga gugma. And salamat kayo bisan sa ginagmay nga mga pagpaabot ninyo sa inyong pag-atiman nga naabot in tawon po sa among mama. Salamat gyud kaayo anak. San ginagmay dako na gyud kaayo na nga nakita dina sa Ginoo nga igsoon. Nga naghatag mo ban-ig. Nga naghatag mo og tambal. Nga inyong gihatod sa tambalan. Salamat gyud kaayo. Pagpakita ng mga igsuon nga ikaw ug ako nahuptan nato ning kasing-kasing nga nakaila og Dios. Gani kagahapon ika-kimo ni mama gahapon, ika-third na kimo. Nya wa man ko dito, igo ra kong gisultian sa sunod niyang kimo kay 20,000 na ang tambal, aw kanang na ang bayad unya. Naay tambal ipabalon pila to 45. Asa man to sila? Naay tambal. Nga na ko, langayaran no? Sa upat. Pero nag-pray ko sa Ginoo, Lord, pag mabot man ana nga time, ikaw na kayo mag-provide. Pero di po di mo paabuto na natin, kaya mo na siyang ayuwan. Oo, kayo. Ang Ginoo may magbuo. No?
ra dyan magbuot mga igsoon. And nasayod po ta, nga kung ang libita mulabay ra, ang pare mulabay ra, ang Ginoo mutabang sa inyo. Munang niingon dito ang Salmista 121, pagtanaw ng kabukiran, nakapagutaan ako, diin di ka nakakong panabang. Nihilom siya kadali o naghuna-huna. Sa verse 2 niingon siya, ang akong panabang nagagikan sa Diyos. Atong panabang asa gikan? Sa Diyos. Pila ka mga panahon nga may tubig diri gisuplayan mi sa Ginoo ulan. Kagabi abi na ko buwa na tubig ni hapit dito na mukaw may silinganan. Oy, kagay yung galon kay mo kaban. Nanay tubig pastor. Ha? No? Wala gid ako church. Ablihan na magit din ay tubig. Are ko diri nganon diri di pagi. So kung nay magtrabaho magsige magugkuyog-kuyog. Nina ba, miin. Nakakuha ko ideya nga, dito sa sentro, nagtrabaho silang dado, kadungaw o kapitan. Mo hindi kalapos ang tubig kay ng airlock. Ang hangin mo bangga sa tubig, ang tubig mo bangga, manang magpundo na sila. So gisulayan akong abri diha sa ilang kaalit, buhagay ang tubig. Pero before siya ni buhagay, murag Pepsi. Nga na dito, pag-release hangin, agi na ang tubig. Nakakuha ko pagtulunan kung ang kabubuton sa Ginoo supak sa imong kabubuton wag gyud matulin. Kung ang maoda ini so kagabi lami kay pamina pagyanan ni Muslim bula-bula ni tubig oy. Thank you Lord for 3 weeks. Hindi man na mag problema gyapon balak ka tubig imong apelyido wa may tubig problema oy. Tuo mana. So ningon dia and then sa verse 9 ang kasubuan nga nag-ingon, ayaw panapaw. No, mao ning gisgutan ka ganina no? Katong dato o katong ay may katong nangutana sa Ginoong Hesus. Ayaw panapaw, ayaw pagpatay, ayaw pangawat, ayaw kaibo. Kining tanan ug uban pa naglangkob sa usa ka sugo. Unsa man nga sugo? Pamina. Higugmaa ang imong isikataw sama sa imong kaugalingon. Tinuod bitaw? Kawatan nimo siya kung imo siyang higugma. Manapaw ka kung naigugma ka sa imong sikataw o sa imong asawa? Masa pa may lain eh. Ayaw pangawat. Kawatan mo ng tao kung gigugma naman siya. So bisan pag wala ka ng awat, kung ka naigugma, awa, giapoy bili. Kaya tungod man sa gugma, amoy mo ng buhaton. Ingon pag yun diyan. Ayaw pagpatay, ayaw pangawat, kining tanan. Imo nga pinagis gugma. Verse 10. Ang naigugma sa iyang isikatawo, dili makahimog daotan ngadto sa iyang isikatawo. Kaklaro ana, nga wali mo siya igugma, kaya mo siyang ginibak. Klaro no? Kanang imo siyang gidaot, imo siyang ipost sa Facebook, kaklaro, wa ka naigugma niya. Pastor, kay gipasakitan man ko niya. O niya, kaya ang sugos ginawa, igugmaon ni mo imong kawan. Pastor, si Satanas, ako igugmaon, di na ako silingan. Lagot yung ko na niya. Hala, mas palangga pa si... Hala, no? Ang naigugma sa iyang isikataw, di yun makabuhat og daotan, ngadto sa iyang isikataw. Busa, ang pagigugma sa iyang isikataw, nakatumas balaod. Munang, wa ko kabalog, pila ka, versikulos, balaod, di mong i-memorize, kung wa ka naigugma, wa ka katuman. Ayo, verse 11. Nasayod ka mo, unsa nang taknaa karon. Kung paniadto, giingong hapit ang balik, si Lord, samot na ron. Maon na kini ang panahon nga angay kamong magmata. Kana na si mong tapad na matasa. Na pagmatasa. Kay mas duol na kanato karon ang kaluwasan kaysa sa pagsugod nato sa atong pagtuo. So katong nagsugod kag pangalagad, mas niduol na gyud karon ang kaluwasan. Hapit na matapos ang kagabion og duol na ang kabuntagon. Ikaw ba? Kana maminaw kas pulong sa Ginoo nya imong kasing-kasing nagyamit. Pag musapgaw gani ron na. Pag murapture gani ni. Sa verse 12, ningon siya hapit na matapos ang kagabion ug duol na ang kabuntagon. Busa isalikway nato ang mga buhat nga iyas kangit-ngit. O isulog nato ang panalipod sa mga iya sa kahayag. Pagkamatarong. Verse 13, magtinarong kita sa atong pagkinabuhi.
Ingon nga mga tawo nga anaa kang Kristo nga mao ang kahayag. Dili sa pagpatuyang og hudyaka. Kabalo mo ko sa ning hudyaka? Kalipay ra po rin una. No? Ako ning iwalay na lang. Kana ba ang imong silingan bag-ong nanganak? Sa panahon sa gabi, hindi siya katulog. Kaya ang bata di matulog. Inig kabuntag, matulog siya. Pero ikaw, kapasounds kag perting kusuga. Imo mo yung timing, yung pauwang yung motor niya. Naiuban, ang narbaho, ilang trabaho, gabi eh. Sumuuli sila, matulog sila kadlaw. Ngayon, naitabo dito sa muang bukid. Na mauli may naigawing bata. Sige, suka na pagkagabi eh, pagkabuntag, katulugon na kayo si mami. Ang silingan po, kapadis ko. Ang ikamit, trabagyan ng mga speaker, pitin nagkuha. Galab your neighbor ka na. Gatudlo ka. Nga imong kaaway, magdumot ang ayon ni mo. Mo na ako na-realize. Daghanag problema mga igsoon. So, dili sa pagpatuyang o paghudyaka, dili sa paghubog-hubog. Mga lalaki diri tanan, kita ka ni ato mga palahubog. Wala yung makaityas ani. Unang karon dili na ta palahubog. Mas palahubog. Oy, ayaw po. Ikaw tatay ron eh. Suway ka. Andi ka mag-inom bartuhot? Naman na si Kuya Junel sa tuwas. Sa pag-prayer na mo, ingon siya, kining atong lawas, singlon yun, nagabot sa panahon. Kaya kani atong batanon pa, mo man na. Wala na ingon si Kuya, nag-inom ba siya, nagsigarilyo, pero kay kasagaran man, goding anim ko ng mga tao. Ano, maning kamot, ay kung mayong panglawas, Lord, pero naman nang pagginhawa po, munas ginhawa po paningkamot, o daot sa kagalingon, yung mga mayong panglawas. So, agamay yung mga ulo eh. Ano ba yung tubang o gamay? Paluto ka ba? So, then sa kahilayan, daghanang kahilayan ron, di na ka mga tugbar, kaya musulod dito na yung nagsaysayan ng babae. Kaya ito mga igsuon na nakabutang dito, 18 above. 18 below no entry. Fantasy, sibulan, dumagiti. Kung gusto ka mong tanaw, mga anghel na manayaw, sulod sa fantasy, sibulan, dumagiti. And then maingon dito, 18 years below, dili kasulod. Nga, nagsulod mo dito nga igsuon, grabe, na nag-serve ning na nagpanti, na nag-serve of beer o niya, mahams, nga ito, mahams. Kahilayan. Karon, di na kakailangan musulod sa beer house. Kaya ang kahilayan, gibutang na sa cellphone. Bata, kung tagani mong cellphone, na TikTok na. Kabalo ka, sakit kayo sa mga anak. Ngayong bata, iso kayo ba? Magsundalo ko ba? Ano na yung kapasaon sa kwarto, gilili sa baba ang iyang anak. Gaya nga na dito. Paro-paro di. Kunya, mas humog pa umugiwang ang sampot kaysa sa dalaga. Magsundalo ka diha. Dinig marcha ni mo, gaya nga na. Noong sanong taon na, oy. Muna magmata na taon ta, tarugo na ito niya itong pagkinabuhi. Kasultian ka na ako, tanang relihiyon sa kalibutan, nahay mo na, gusto ka. Huwag mong kinabuhi, wala na inlines, Biblian na, sigurado kita. Naman po yung uban mo yan, pastor, unsama na, pastor. Babae man ko nga natrap sa lalaking alawas, pastor. Niyon sa manang Bible, you must be born again. Di pa katao nga manginganin. Niyon sa Bible, you must be born again. Kanang giingon niya sa John chapter 3 verse 3, kinahanglan matao ka pag-usap. O
O huyangon ka, di mo sundo ni mo huyangon, kaya sundo ni mo sa gisultis Bible. Kaya wala naman ka na tao para sa mga kagalingon, na tao naman ka para sa gisultis Biblia. Hello? Kanya ito may suon, magtago-tago ng mga naay mga ingon anak. Karon lantaran na kayo. Maglibog ka man ang isana yung puna, no? Isanay. Nanaghan. Samot na kay ang imong butaran mo, imong approve sa sugi bill. Ano naman na? Kanang imong butaran, mao ni pirma approve. Na? Pariya, madungalan, si Helen o Malin. Example na na. Padungalan ba? Si Marag June o July, ka na bayi siguro ng July. Ang June may laki. Pero May naganig July, kuyaw na. Nga mga ngalana. Imagine na lang na mabot ng panahon na magkasal puro gabuda. You may now kiss the... Kasi bride man ninyo. Lisuda na kayo. Grabe na kayo mga kahilayan ron. Ining abli niyo mo sa cellphone. Tuan na dayon, i-search tayo nito. Best TikTokers. Tuan na nito na nayo. Wala pa na sila bayan. Gusto rin nila magsayaw. Yung wala silang bayari. Hubo-hubo na. Magsuot ng mga bubo. Ayaw niya tanawon, managpa. Saan tao na ay? So, mubo kayo. Yan ay mo tanaw mo, managpa. Mano man ang imong isuot? Kaya gusto lagi nimong ipanghinambog kung sa'y naanin mo. Yung tanawon ka, hoy, laswa, hoy, nga. Ay, ang tawon. Suot mo diag tarungan. Madugay ani, wala yung mga suot, manimba, musugot mo. Ang nagawa, imagine ako na nanggawali dire. Ayaw, pula mo, ay. Magtinarong kita sa itong pagkinabuhi. So, let us walk in decency. Decente ka sa imong pagkinabuhi. As in the daylight, ingon nga mga anak sa hayag, not in courtesy and drunkenness. Dili tayo magpakabuang lang tayo, magpadayo, pagubog-ubog, o magpadayo ng aning mga kahilayan. Not in sexual impurity. And, gusto na pagbasa niya, promiscuity. Not in quarreling, di sige, away-away. Karon may kinadagan ng away. Kabalo mo yung huwag away anang mga politiko, magtaga-anay na sila Pajero. Kung ikaw mudaog ka, hindi makapangurakot ka, tagay ko Pajero ha. Tagay ko pick up ha. Kaya sige, away-away. Ang mga supporter, wala yung gikakot, magatinik basay. Undangan yung away-away doon. Jealousy. Jealous. Si ate na gitagad. Ako gitagdon. Yung mana lagi ka muna yung di na tali mo ha? Mana na dito si Justin ni Kuya Bernabe. Kuya ay gipalitan sapatos, di ra ba nakasyat? Ako'y mayong mitsaw, ako palitik sapatos. Jealous! Mga nagmagdaghan, sure ninyong mahurot nyo nagdala sa mall. Nga nakagpulo ka buong tatag mall, punong manginasal. Kaya kabalo ka ang atong mga anak, pag maingot ang atong plaza, nguyog tanan, atong mall, manguyog tanan, atong mga ligotan, nguyog tanan, atong church couple. Magdilos-dilos na yun. Manong siya, ako riyan. Kamang mga karaan na. Mina ba? May makadungog na butang istorya. Si Pastoron, lahi na. Lahi na kayo nagad. Mga pagkutak, doon kayo. Aga. Sige, Ma'am Bere, kisa may tagdo ni mo kayo, Ma'am. Si Arjan, si Jem. Si Jem. 6 months old pa. Si Arjan, 19 na. Kaya
kusong mambere. Si Arjan? Imagine ako no si Arjan. Ayaw gamita si Arjan. Example lang ni Jan. Asam to si Arjan? Sunog na nawang ni Arjan no building kapon. Imagine ako nang gidakon ni Arjan. Dagan dali kaya wala sila kailag isa ng Arjan. Tinog rali dali. Dali ba? Ay madugay karon maniuto para pagkita. Dali dyan. Tinog ka nila. Ano na puntahan? Tama ba? Sunod kami. Ano na punta dyan? Mani si Arjan. First doon nila. Okay na. Imagine ako na si Arjan. Dayapiran ni Mambire. O niya butangan pipiron mo raog. Suka sa kanang ang galon sa sukang midyaha. Niya kuguson Mambire pakahasula na oy. So siyempre katong mga bata pa mo na yatiman nun. Mandili ta pwede magjiros-jiros ta nga si ate yatiman ako yatiman na. Si bunso yatiman ako yatiman. Wala, undangan na nato mga jealous. Nga naman, dili ta sagbot mga palay tano, amen. Di puta kanding mga karnero ta, amen. Ayaw pa sagbot o pakanding-kanding kay kanarabang sagbot o kanding magkuyog. Sakitan ng wali ng pastor eh. So, hinoon, himua, nga si Ginoong Jesus, Hesus Kristo, nga inyong tigpanalipod, o ayaw ka mo padaog sa inyong lawas ng kaibog. Ayaw padaog sa lawas ng kaibog. Katong mga kaibog sa mata, ayaw padala. Katong kaibog sa tutunlan, mga papa diha, mga papas likod, inyong amen. Kanang mag-imagine ka ng imuha ka na itong trabaho nga beer, o nga, lundan na yung mga square nga mga ice. Ingon ang Bible, ayaw padalas, imong kailipkon. Kabalo mo, nga nung imo nagyapong buhaton, kay abusado ka. Total mo pasaydo man si Lord. Total, may gugmaon man si Lord. So, imong giabusaran ang gugma sa Ginoo. Lahi ra ba sa Bible? Lahi ra ba ang gisulti sa Bible, mga igsoon? Nagdupa si Kristo sa cross, ningon siya, Lord, pasayloa sila sa kay wala sila kabalo silang ibuhat. Pero ikaw nakabalo na, giampo ka niya, wala. Ang iyang giampo katong nagbuhat og sala nga wala nakabalo. Ningon siya, pasayloa sila kay wala kabalo. Pero kana nakabalo na, sinuti na. Latusin na. Kasi ka na, likunon. Kabalo ka, di pa mo latuson mga igsoon. Di po ka masalit na po ka. Di ba? Lamian kayo. Oy, basta di latuson, magsalig na yun. Uli ra kong tumang gabi, di dito musupos papa. Pagkaugma, wag hapos papa suko tumang gabi. Pagkaugma, tumang gabi. Pagsunod ugma, wala na uli, wag hapos nasupos papa. Os kasi mana naging wala na uli, wala na nasupos papa. Di na di ay niya papa. Luoy kayo. Pagpasagdan na gani kas Ginoo na. Munay pinaka-delikado. Muna, si Lord, kanunay nag-auhag ka na ito mga igsoon, nga padayon kitang mo bangon. Kining palay, bisag makuyog ni siya mga sagbot, mamungar gyapon siya palay. Pero ang mga sagbot, makuyog sa palay, di yun mamungag palay. Unang klaruhon ginato nga palay ta ni ining atong pagpangalagad sa Diyos. Amen? Klaruhon nato mga igsoon kay nga atong mga buhat, nagpaila-ila kung unsa ta. Kunya ang atong maulawan ang atong ginikanan ng mga Diyos. Christian mo ka na siya, manang mga anak na siya. Hopefully, dili na daghan pa kagwaling madunggan. But, imo na yung usbon ang imong dagan sa kinabuhi. I tell you, tanang relihiyon gagunit o Biblia. Pero wa ka ng kinabuhi kung sa gisulti dire, imong relihiyon walay kapuslan. Unang niyanita, wala ta magsimba sa relihiyon. Ang atong simbahon ang naghatag sa atong kinabuhi. Ayaw magpagpasakop ni pastor, ha? Okay? Pagpasakop mo sa Ginoo sa kanina. Bangon tong mga nangahagba, kay higugma ka sa Diyos. Katong mga nangaluya, pagligon, kay ligunan ka sa Diyos. Bisag kung sa pay atong nahimo. Si Lord naghatag ni mong tsansa kung naghigugma ni mo pagkayo. Ginoo magpanalangin itong tanong.
At ito ko ang atong mga ulo, pagampo ta. Makagagahom, silimbahon, dalaygo namo nga amahan. Daghan kayong salamat, Lord, sa mga mensahe nga imong gihatag kanamo. Nga dili unta mi magagunit lamang sa posisyon nga mao ang pagkakristohanon, like the priest and the Levite. But, O God, magkinabuhi kami, O Diyos, sama sa maayong Samarianhon. O ang maong Samarianhon, O Diyos, ikaw mao Ginoong Hesukristo, nga ang tanan imong gihatag diri kanamo. Tanan-tanan imong gihatag, walay nakulang diri namo. Giluwas mi nimo, Ginoo, nahigmata na lang mi gikan sa pagkawa at paglaglag, pagpatay nga gibuhat sa yawa. Nahigmata na lang ning magpasalamat ug magdayeg kanimo tungod kay ikaw may nagluwas kanamo. Nining balay tambalanan Ginoo abutanan. Imong gidala kining mga kalaga. Himuang ang imong mga pulong mao'y magpangga ug magatiman kanila. Kaming tanan, O Dios, sa walay paghukom sa usab-usab. Napukan kaming nakasala ug salamat Ginoo. Nga ang imong grasya padayon nga nagdasig, naglikon, nagpabangon, magpadayon kami sa pagkinabuhi. Sa among mga kalisdanan, sa among pagpamuyo Ginoo, may hinungdan na naa kami mga panaglalisay sulod sa among mga panimalay. Salamat dining tanan na sa mas dugay o sa madali makita namo na ikaw ang Diyos na himuot, na higugma ug nalipay sa among kinabuhi. Tungod kay sa unsang kahintangan namo karon, dili kami magpabilin. Sa gitaganan nimong adlaw nga kami hingpit ng mahinggawas sa among mga gapos. Gapos sa balatian, gapos sa kawaladon, gapos sa kagulian, bugad ng mga kasing-kasing matag adlaw, libog ng mga huna-huna sa unsay ngayong buhaton matag adlaw. Walay kadaganan, walay kapaingnan, gawas lamang kanimo Ginoo. Gituyo nimo nga gibutang nimo sa sitwasyon nga wala ni masampi. Walay kamot nga motuyod alang namo. Alang sa kada usa. Aron makasabot kami nga dunay langit no ug manggihatagong kamot sa amahan nga langit no. Salamat kayo Ginoo. Gabisan pag unsay mahitabo. Sa among mga kalisdanan, mga balatian, paginahanglanon, magkagulihan ang tibok kalibutan ng among nasud, ang probinsya, ang barangay, ang among pamilya. Apan magpabilin gihapon kaming maayong talong nga mamunga sa adlaw Ginoo nga imong gitakda. Magpabilin gihapon kaming mga karnirong musunod sa magbalantay nga mao ikaw Ginoo. Salamat kayo Dios. Ang among mga pagkinabuhi may mga panaminan sa mga tao kung sa kanindot o lahi na pagkinabuhi sa mga nakaila o nag-alagad kanino. Tabangi kami ng among pagkinabuhi, dili mo uyon sa unsay gitudlo sa relihiyon, sa tradisyon, sa mga totoo sa tao. But ang among pagkinabuhi mahiuyon sa unsay gitudlo nimo, O Lord Jesus Christ. Salamat kayo sa tanan nga Lord. Karong kautuhon, nahalad na ang among panimbaho. Magapamauli kami sa tagsa-tagsa namong ka mga pinian. Apan salamat kayo Ginoo nga dili mi nimo pagkabsay, dili mi nimo pakulangan, ug dili mi nimo biyaan, dili mi nimo talagdan Ginoo. Wala mi mahimo wala ka o Dios. Usa gitugyan namo ang among kinabuhi, ang among pamilya ug sukad karon. Ikaw na ang hari tagdumala sa among kinabuhi hangtod sa pagtapos niyo. Dalaygon ka o Diyos sa walay katapusan tanang dumog, himaya pagsimbag pagpasalamat. Balik kanimo Ginoo sa ngalan lamang ni Ginoong Hesukristo kitang tanan magahi